Temporaryo karong gihkling sa Yakal Gym sa Barangay 76-A Bucana ang mga biktima sa sunog sa Malamboon, Kabacan, Ecoland, Davao City. Sa post sa Barangay 76-A Bucana Public Information Center, dunay standby nga medical team aron maghatag og tabang sama sa health services sa apektadong mga individual. Nanawagan sab ang barangay sa kooperasyon og suporta alang sa apektadong mga residente. Sa pikas bahin atol sa sunog, nahimong dakong hagit sa pagresponde sa Bureau of Fire Protection kon BFP ang huot nga dalan sa maong lugar asa miulbo ang sunog alas 3 kaganinang kadlawon Pebrero 10, 2026. Sa pagiginabi sa DXDC aron Davao sa tigpamaba sa Davao City Fire District, gibutyag ni Fire Senior Inspector Francis Marie S. Sandrihas, Chief Public Information Unit, nga naglisod gihapon og sulod ang mga fire truck luyo sa kagagmay niini. Bisan pa dali silang nakaplastar sa mga hose aron mapasiritan og mapugngan ang pagkailap sa sunog ug malikayan ang mas dakong damyo sa kasikbit nga mga balay. Sa karon padayon pa ang ginapalawman ang investigasyon aron mahibala ng hinungdan sa sunog ug ang kinatibuk-an niining damyos. Samtang naghangyo sab sila sa mga residente nga magmatngon og mutuman sa fire safety measures labi na sa mga lugar nga huot ang dalan og daghag kabalayan.